Guys, Pagwapa ni Lona. kita mo niya. Nakita na ako si Yads Amoja. Nakita mi diri sa Ayala City. Ikaduha pa nina akong balik pero masaag pagyapon ko. Pero tinuod bitaw na yan, masaag pagyapon ko. Hindi ko sweet to. Doon bitaw ko nung higa. At kuwan sa Jollibee. Sus, matuwat ko sa Jollibee. Doon ka man ito sa tukod. Kasama lagi ni makalimot mo kung asa ko magi. Nami dali guys. Pray ko ni Yads pa. Ditambok dito di Pilipinas kaya napansin biya na Sa mo ito kalami. kaya nga ako lami ba yun? Lami rin. Manay lami yan eh. Siguang na ta. Pabuton ako ni Og. Pa man, 1 minutes pa man. Ilan man na kami. 2 minutes raman agad ako ko. 2 minutes. Di ba ko tingin ko na Naon sa o. Kaon sa mong dessert. Na may cream ka ng. mga unta nyo guys. Lami ba na mong kaon. Nangaon mi ni Yads din. I-pray ko ni Yads. Sige sa ba niya. Kalbalo ba kay Yads? Bugal-bugalon ba kay? Walhunay ka? Di man. Ganit tilawin sa niya. Ito mo na. Dessert gihapon. Ano yung magas? Mag-isip dito sa one sa. Ako eh. Ayun ay okay ra. Kaya ako naman ni dahil 2 minutes naman. Guys, thank you so much for watching. Storya Yads. Yeah, so nakita namin ni Miss Alona Tampos. The famous Alona Tampos sa YouTube. Kaya oy, famous ba yun? Nakita na I am so honored na nakikita siya na ko. So, subscribe mo guys aron makadaog ta sa surprise. Guys, subscribe. Paliw kong subscribe ni Yads Amoja guys. Ako naman ibutang ibang pangalan. Sige, salamat. Para makuan ba? So, kung namoy mga problema sa kasing-kasing, namoy problema sa ayaw lang na sa kwartahan. Ato nang istoryahan sa akong channel. So, Yeah, ako kita kung kailangan mo magpa-interview, pwede lagi mo ninyo i-message aron pwede tamo interviewon. ay sa Yads, libuong ko Yads, ganun gwapa ta diri na makat masuning kuan yan, damura. Guwapa ka oy. Mingon na pulis diri do sa nabukan. Ay, ga. Ay, sige lang kung hay guys. Kita namin ni Yads, mag-uli namin. Thank you. So, thank you. Nasa doon pa sa lubong from Dubai. This is from Christmas na. See, Christmas in August. So, So, mga unboxing. gabian na gid mi ani guys. So, abi kay bugas asam ta gid. Bitoy. Ay, magdungan tag na ko. Ano ka ka? Bihay man ka. Gikan mi nag-CR ba? Magdungan ka ka asa ka mo. Sakay. Pero sa ako dito. Karon pa jud mi nakita na jud mi niya. Finally, Kita na si taon mi. nakita namin ni Alona. Alona Campus Alegre. Ako man ikuan unya i-upload. Ako no, itag. Basig mag-premiere ka. Lagi ikaw mag-premiere mo ka mo tambong. Pero dili pa magkuhan siguro ko. Biyernes pa siguro ko maka-premiere. Saan area? Or Domingo ba? Oo. Itag rata ka. Kaya what is, insa na akong unboxing mo bang. Lay nakita jud mi guys. Lipay jud kay nakita mi. Pero sa tinuod lang nakulba-kulbaan jud ko pag-ari diri ka kurgi ko sa niya. Ako nga na kulbaan ka. Di kay kita kultul manggod oy. Nasagsaag na magikuha ni What sa? Asang mo? kasi mo tamong gawas na ta. Murag mo naog mo siguro ta. Di na namin guys. Salamat guys. Salamat. Kami sa day na. Wala pa 2 minutes. Pero sige lang. Kaya ko rin siya i-dagdag sa... Ang kay trade. Nakita niyo si Yads. Guwapa ba si Yads? Atap eh. Guwapa. She's a beautiful. Bye! Bisaya Bye. taday! Ang amiga ni Bisaya tatay namin. Diring Dobson. Jimar. Mike G. Yung mo nag-crush ko si Mike G. Unar. Ay, sama. Masilusan ba? Bye. Thank you so much.